na. Tao. Kasi tao. Tao na din. Tao. Ang tala-tala di ha? Di. Tao na ba? Tao na. Di tao. Kamu kita tahu taas. Kamu di sini taas. Kamu cari ka. Mau siapa? Buang di tahanan ni ay. Mo, pumunta lang siya di mo pas mo. Tao na ba? Ginoo ko. Kalisod ni mo mahimong buang kay kada ko katang tao.